Miel. Opo. Hi, Miel. Hi. Hi lang, hi. Hi sa camera ba? Naulaw. Hi. Hi. May adlaw sa tanan. Okay ra diha. Padulong mi karon sa SNR. Bagong shopping center sa Cagayan de Oro City. Kung mga auntie akong kauban, si Auntie Ima, si Auntie Juicy katong nasa pinakakilid, ug si Kais. Hi Kais. Andrew, Ohio. Ohio. Years later. Nanami sa gawas sa SNR and gawi kadagang tao. Gawi ka puno ang parking area gikan sa akong gitindugan padulong dadto sa pinaka-end. Hi Miel. Ay, sa lang. Hi sa camera Miel. Naulaw. Hi ante. Saan ka sila dito malit? Sulod nami sa SNR and tujuan kita Sunday ba karon wala trabaho. Hello. Thank you sir. Miel. Hi Miel. Money. Ang katong life size teddy bear ang giingon ni Germs. Mr. Dino. Ito tayo pag Bear. 1,000. So nawala na akong mama at papa. Ano daw papa sa akin. So mama nawala na. Pero kung mga auntie ato sila na dito. Ang ginalook forward din ako nga makita dire sa SNR kaya ang ilang bakery. Tagan din sila lamig ang pagkaon. Excited na. Excited. Buy one take one siya. Cupcake pa, taon ka pa? Buy one take one kada isa. 60. Okay, compare ka kisakay nga ni, nakaisakay nga ni. Kani mga chocolate chip. Tag 199. Lagi? Liman siguro ni buy one take one. To our valued customers.
ba galuto mo pagkuha mga pan? Yes sir. Everyday may galuto yung mga Bread. cakes. Cakes, bread. Kani pag ni sila tanan. Yes sir. Wow, nice, nice. Thank you. Say mong name, ma'am. Choriza. Choriza? Yes sir. Murag Pokemon. Thank you. Sa atong mga cheese lovers, guys, like variety of cheese. So, dako kay nga cheese pa, oh. Saan ni? Isa ka kuan? Isa kay daanan nga cheese. Ugla mozzarella. 3,700. Oh my God. Yan ni, gamay-gamay nga mozzarella. 700. Sila yung nga ni. Sa akong ate, kung kapananaw ka, pareha pa yung nga ni ilang kuan. Cheese, diya, dili. Sila yung goda. Ang nakardungdung ko na yung nga ni. Hindi ko sure. Kita ko croissant, pero dili siya freshly baked. Nasa sa box, nakasulod. Pero yun sila, baked daw ni siya. Karong adlaw, no? Sakta, no? Sakta. Sige. Nara, tag 249 apat ka bok. Sorry. Duha na lang ra ba kabok na bilin. Tulo. Ay, tulo. Sige, balik ra ko. Salamat, ma'am. Kaya rin, Mr. Malitsa, manok ka kami magpinta. Sige. Lami do kay na ilang manok ko. Kasi mag-business ka ba? Kasi ni nga kuan gyud yung manok. Kasi ba isinar siya? Amot pagid kay ilang manok, gaso aso pa. Amot kung kakita ninyo, gaso aso pa siya. Pagpila ni kaya? 199, na-bring ako. Pepsi. Da 199 din, na din free nga coke. Oh, Pepsi lang, Pepsi. Pepsi. Nara ang finished product sa mga manok nga ipasulod. Init pa kini sila. Init gud. So pag suri-suri nakadiri sa SNR, ang na-realize kay binulto ang mga baligya. Dayon, yung sa kong papa, masyado daw nga kung magpalit ka diri, binulan. Kaya para dili ka gansi kay. And kasagara mga butang diri kay mga imported, like gikan sa gawas, gikan sa US, nga dili kay nimo mapalit sa uban stores diri sa Cagayan. So kung ganan kag mga imported nga mga butang, Shalite. Sada ka manhi diri ka magpalit. Pero medyo mahal lang gid siya compared sa mga local products sa Philippines. Hi. Sana? Itong grinder na ang black pepper niya. Pila mahal? Salt or pepper grinder? Wow, chada. Ano siya ang linya para makapalit ka o pizza nila. So, hi. What's up? You like the shopping center? Yeah, I do. But there's a lot of people here and it's very crowded, so I can't really appreciate the store yet. Yeah, okay. Did you like it here? Did you like it here, guys? Yeah, Good. So, magpalit at tao pizza, pero ganyan lang kay tao. So, next time na lang. Again, gid kayo as in, dili niyo ma-count kung sa kadaghan.
Bye, Andrew. Bye-bye. Bye. Bye-bye. So, asa siya? Tawagi. So, pauli na mi gikan sa SNR. Nawala akong papa. Asa ka siya padulong. So, baya nga finally na nag-SNR sa Cagayan. Actually, wala. First papad ni nako nga SNR experience. Ikaw man, nakato na SNR? Asa naman ka? Padung namin sakyanan. Ay, bisa ko mama. Ako na-expect na malingaw ko. Ayan pa sila pagkaon. Siguro kung wala kay tao ba kay malingaw po kay malingaw rata. So maka-experience sa ilang pizza gyud. So makatilaw. Kasi maingon ma sa SNR. Chada. Chada, mora. Hello. Hi. Captain from Holland. Oh, that's from Holland. Wow. Is that salami or? Says salami. Oh. Ito man eh. Boy. Isip pa sila ka. Hindi, may ani. Ako, tayo nga muffin sa SNR. Salamat, ani, ante.